Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan. No? Karon ay atong ipadayon ang sumpay sa kaagi ni Marlo, OFW sa Canada, sa bagong bayani. Ipadayon ta karon mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ako na siyang giusa 20 to 23 nya episode 3 to episode 6 na ni siya. Bali ako na siyang giusa nya wala na ta sa inadlaw, na ta sa sinimana. Bayno di ta maglangan niya ang sumpay sa kaagi ni Marlo, OFW sa Canada, bagong bayani. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kalimpag diri. kasarangan nga kasinatiya. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini kihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod, alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Marlo. Gibarugan na gyud nako ang akong garpo. Gani desidido na kaayo kong moabroad. Nisupak si Mami Tess kay usab mas palabihon pa kuno niya nga magkauli mi ni Zaira kaysa mularga kuno ko sa Canada. Giisip ko na usab kakaaway ang suod kong higala nga si Greg. Unya, nagpahibaw si Mami nga muuban sa iyang mga higala nga mag-out of town. Wa ko magdahom nga mauba di ay kato ang katapusan namang perakita. Nadisgrasya ang ilang gisakyan ug apil sa nangamatay ang akong inahan. Tungod niini, nagkauli mi ni Zaira ug nagkasuod mi pagpalik si Greg. Unya, nauli si Ellie gikan sa Canada aron pagtambong sa haya ni Mami. Mayong pag-abot, Iho Ellie. Welcome home, Ellie. Salamat, Marlo. Tito Bots, kasubuin ng pagkabakasyonan ako ron eh. Kay katapusang higayon nga makita na kustita. Dili pag-unta ngay nga mo biha ka na to si Tita Tis ni mo, Ellie. Tinunod na, Tito Bans. Nagplano pag-unta ko nga daro na kustita sa Canada, kauban si Marlo. Pagkalindot unta, pagkamalipayon unta sa kong igsoon, kung natuman pa ka na. Karon nga, wanas mami, nakahukom ko nga mularga gid og kay nasod. Sa Canada, atong pangitanog pagi, Marlo. Salamat, Eli. Oo, niya, kinagkauli naman ka mo atong imong hinigugma, Iho.
Alang sa maayo na mong ugma ang akong plano, Tito. Mayo kay nakasilabot na mo pagbalik. Eli. Nalipay ko para ninyo. Gusto ko siyang makaila. Salamat. Salamat, Eli. Pohon-pohon. Imoro niya siyang makaila. Usa, nini mga adlaw. Eli, si Saira. Hi, ikaw rin si Ellie. Hello, Sarah. Nakailar kita. Guwapa mo kagbutan. Thanks for the compliment. Inaot nga, dili na kitong mausab ang uwa ninyo yung maayong pagsinabtanay. Maluoy ko na yung Marlo. Mausab kung mawa kasi kinabuhi. Bitaw, honestly, batiya bitog batasa ni mo, Marlo, kung mo'y ma-indespair. Naaramagid ko kanunay niya ba, Ellie? Kinilang gid siya usahay. Grabe kataas og garbo. Unsa mo mga plano karong nalubong ng imong mommy? Pasundon ko og larga ni Eli ngadto sa Canada. Gipangandaman ko ka kanang daan. Salamat. Salamat, Saira. Masalig ko nimo nga imong ampingan ni nga gugma. Bisan unya og magkalagyo tas usag-usa. Marlo. Saira. Magsaligay ta sa usag-usa. Gusto kong pangandaman ang atong maayong ugma. Salamat, Marlo. Mingawon gid unya ko nimo. Sakit kayo ang mawa ka. Mga buhaton ko ang musakripisyo. Aron nagpauli niya na ako nga pakaslanta ka. Sure na ba giday ka nako? Sa mga panahon nga haw ang gihapon ng akong kinabuhi. Bisag halos tanan na anan ako. Apan natubag kini sa dihang migintang ta sa usag-usan nato. Unsay buting mong ipasabot? Niabot magod sa point nga nagpangita ko og unsay kuwang sa akong pagkatao. Apan niadtong nagka-misunderstanding ta. Akong nasuta nga kuwang gid ko kun wa ka. Marlo. Yes, Sarah. Mao ka ni tinuod. And it was a blessing in disguise nga naingon kita niadto. Aron ma-prove nako sa akong kaugalingon nga makumpleto lang day nga akong pagkatao. Nga akong kinabuhi kun naa ka. Marlo. I love you, Sarah. I love you more, Marlo. Salamat kayo sa pagtabang ha. Aron nga magkauli mi ni Saira. Thank you. Nalipay ko para ninyong duha ni Saira, Marlo. Na-prove na ko nga higala kag yung matuod. Dili ka sa katraidor. O sorry gid kayo nga nahimo ko nga bati sa milabay nga mga higayon. Great. Kalimti lagi ito. Huwag kay atrasong rin ako eh. Salamat. Salamat yun kayo. Ang usa ka matuod nga higala, andam nga maminaw o andam nga musabot. Bisag usahay, isod kay kasabton. Nagtuo magugo nga kaya ran akong i-give up si Saira because of my pride and ego. Dili man di ay. Tungod kay dili lang mahal mo siya. Kung dili, gihigog makasab niya, Marlo. Greg. Buta nga pagkababae si Saira. Ug lisod ilugon sa lain ang usa ka babae nga tinuray nagmahal sa gihigugman niya. Nga mao ikaw, Marlo. Gusto ka? Marlo, ang pingi siya. Mahal na og panggaan siya. Kay anugon kun imong pasagdan og isalikway ang usa ka babaeng buutan sama kang sayo. Priscilla, wala ko damha. Ngan gipangita din ako sa kong kaugalingon kunon sa gikuan o gahawan. Maudi ay ang pagpaubos sa kong karbo o ang paghatag og bili sa gugma sa babae nga tinuuray nagmahal kanako. Si Saira. Usbo na ko. Salamat ko kayo, Greg. Alan ako, bay. Usagid ka matuod higala, Marlo. Mao nga, bisag, nasuko na ka na ko. Wagid ko mausab diyan mo. Sorry. Sorry ka kayo atong higayon na, Greg. Sakit man lagi hapon huna-hunaon. Ang sayro kayo pagbiya ni Mami ni Baya. Mamitis. Mami. Marlo, may problema ka ba? Oh, wa man, Mami. Marlo, nakaila na kaayo ko ni mo dong.
Ayaw gyud kong ina nga wa kay gihambin nga problema kay sayod kong naa. Og ako nang nakita sa imong mga lihok ug panagway. Problema sa relasyon. Misunderstanding ra, Mami. Ni kinsa? Kadtong ginganlan og Saira? Oo, Ma'am. Og normal lang kini sa manag-uyab. Jealousy ba mo'y hinungdan, son? Mami Tess. Oh. Wa man gud ka makatubag. Dili ka makatubag. But I presume, yes is the answer, right? Kimingaw na gyud kay ko nimo, Mami Tess. Bisan tuod og may pagkamaldita ka pero hibaw ko, buutan kang pagkainahan ako. O bisan ni Ili, nga imong adapted. Lambing kay ka na mo, Mami Tess. Mami. Mularga ka? Ay, ala, sige. Buhata dayo na, Marlo. Wa ka magikalooy ining imong inahan ba? Naon sa kadiha, mi? Larga! Biyae ko din hinga mag-inusara na lang. Kaya naraman unya ka makaamgo kung wa na unya ko ba? Mami, pagsultik sama anak. Sukad karon Marlo. Dili na gyud ko magpugong nimo kung maghisgot kang mularga kag laing nasod. Panglupan mo ka sa inyong gusto eh. Kay dili man ko importante ninyo gud. Nahibaw man ko ana. Oh, Mami Tess. Mami, gusto kasi mong ingon. Gusto ka. Anak na ko mag-aamgo. Kaluwa ka na. Mami Tess. Mami. Gusto ka, Marlo. Makaingon kita ron nga unta kung ikabalik pa lang ang panahon, pero sa man nga dili naman yun. Gimingaw ko ni Mami Tess, Ili. Sorry kayo nga, huwag kong tastay og tugay diya. Sa nga, namo ko'y obligasyon sa trabaho din sa Canada. Dili mahimong biyaan o tugay. Nakasabot ko, Ili. O sayod ko nga nasabtan sa ikaw ng kanabahina ni Mami Tess. Ano kung sa'yo na hanos, Tita Tess? Eli. Huwag pa ko makabawi sa mga mayong nahimo ni Tita Tess. Bisan og may pagkamaldita to si Mami. Apan fair ang ipagtagad niya itong duha. Marlo. Huwag yun mahitabo nga nag-isip siya ni mong adapted son. Kung dili, ipakasama rin sa kaniya nako. Isip matuon yun niya nga anak. Salamat, Marlo. Salamat kay giisip sa kunimong sama yun sa matuod mo ikson. Kana tungod kay pareho tang gipadako ni aning Mami sa gugma. Tunay. Liho ka din ang mga requirements ha, nga imong kinahanglan aron makalarga na rin kang sa Canada. Eli. Salamat. By the way, nakoy good news para nimo. Ha? Unsa ka na? Nasubmit na ako ang imong CV sa HR office aning akong gitrabahuan nga establishment. Ug okay na. May direct employer na ka alang sa imong pag-apply unya og Canada visa. Wow! Thanks, Eli. Gamay ra maligi kang gikaon. Mawa akong ganas kaon kon. Maghuna-huna akong hapit na kamulargas Canada. Marlo. Alang natunduhan nga akong mga plano, Saira. Nahibaw ko. Salamat ha. Salamat sab sa imong pagsuporta. Og na-feel na ko nga mas niligon karon ang atong relasyon. Of course. I'm doing my best aron maka-adjust sa sagad na itong mga ups and downs. Saira. Mangutan ako ni mo, ha? Sure. Unsa na? Dili na ba ko immature?
Dili na basab ko way buot. Ha? Sorry ha, Mario. Ako'y angay nga mag-sorry nimo, Syra. Sorry kayo itong mga panahon na, ha? Kalimtan na lang gusto nato. Let's forgive and forget. Kay nakasalbi ako lapsas ato mga higayon na. Pero, bisan pa man og niaksyon na kagtalikod, nagpabilin rin gyapon ka. Tungod kay mahal kayo, tika Marlo. I love you. I love you, Syra. Andam maghihapon ko nimong higugmaon o paabuton. Hangtulon niya sa akong pagbalik. Ha? Syra? Isaad ko ni mo, Marlo. Andam gid kaayo ko magpaabot hangtod sa imo yung pagbalik. Aron tumano ng imo mga saad. Salamat. Salamat yun kaayo, Syra. Larga sa Manila, Marlo. Dunay makatabang nimo dito aron mas mapadali ang imong paglarga paingon gani sa nasod sa Canada. Mao ba, Eli? Ay kabalaga, suportahan tagyo ka sa imong mga pangandoy. Salamat. Salamat yun kayo. Mas mayong na kay Manpower Agency nga mo'y muasikaso sa imong visa entry diri sa Canada. Sige. Tabangi ko anong bahina kay gusto rin kong makalarga na diha. Larga lagi ka to sa Manila. Tuwa dito nagbase ang Manpower Agency. Nga mo'y nipahimutan na ko diri netong una ko pang paglarga. Okay, Eli. Ugwan, pangitala sa si Mr. John Haikad, ha? Magkatabang na siya din eh. Magkatabang siya nimo. Oo. Buhaton ko kana sa labing dali gyud nga panahon. Sige. Maglaom ko og dugang update unya gikani mo hamar lo. Ibaw na si Mr. John Haika bahin ni. Okay. Salamat kun mao kana, Eli. Parang og tarong ni Syra nga imong hinigugma, ha? Yes. Abi nimo, we're getting stronger than ever before. Ingon gyud niya ang relasyon kung pareho mong open-minded o kontento sa usagusan ninyo. Gusto ka, Eli. Gusto ka. Og daghan kay kong nakatunan base sa experience sa relasyon namo ni Syra. Mularga ko sa Manila. Sinugdan na rin kinis na mo panaglakyo ni Syra. Diyos ko, ligo na kami sa usagusa. Ug kung ta among masurvive ang tang trials sa panahon sa among panaglakyo. Mahal ko kayo siya. Mahal kayo na mo ang usagusa. Pag-amping ba dito, ha, Marlo? Ikaw sabihin pag-amping. Og abot ako sa kong pagbalik. Oo, Marlo. Paabuton ko ikaw sa imo niyang pagbalik. Saksi ko sa inyong pagminalay. So, kapatid kay ko nga makabaton gid niya puhon o katumanan ang inyong mga saad ug panumpa. Marlo, Syra. Thanks, Greg. Salamat, Greg. Abing sa biyahe, akong amigong tunay. Daghan gyud kang salamat, Greg. Ikaw di ang refer ka na ko ni Eli nga tuwa karon sa Canada? Yes, sir. Ako si Marlo. Sama namin sa maragsoon ni Eli. I knew the story. As in, sud kay na ko si Eli. Mo magani nga disublibaran ang iya gihangyo para nimo, Marlo. Salamat, sir. Mr. June Hackett. I'm Mr. June Hackett. Okay. Okay. Tana sa accommodation. At ko ikaw i-house dito. By the way, dili sa higugma nga ng among pinagsamahan ni Eli din sa Manila. Di ba, Sir John? Yes. Gani. Few weeks ago, sadyang paingon na siya sa balik sa Canada. Hapit pagid siya na ako din nga maglingaw-lingaw ko naman. Kadiyot ragot to. Pero, sulit kayo so far. Mawaday, sir. By the way, Sir. akong
Uwain pasubo sa kamatayon sa mong inimami. Sa tita ni Eli. Salamat, Sir John. Istorya taog diwas niya dito sa accommodation, Marlo, ha? Relax na diya. Unsa man. Sandig sa kundugan, Marlo? Sa katapusang bahay nining akong suwatampo, akong isaysay ang dugang mga pangitapo hangtod nga nakauli ko balik sa Pilipinas. Saan nga, busy mo kayo sa kung bagong posisyon dito sa Winnipeg branch? Ay, okay ra, oy. Nakasabot kay ko, Eli. Si Ira dito sa Pilipinas, kumusta? Nagkakontak ka na ba mo, Marlo? Eli. Nagkontak kay mi og si Saira nga akong hinigugma dito sa Pilipinas. Okay. May hinoon kay buutan na ba itong bayana? Unsa man gid ay kalayoan ng Winnipeg. Gikan dinhi sa Ontario, ha, Eli? Actually, from Winnipeg to Kingston, Ontario by train is 1,682.08 kilometers and takes 41 hours to 49 minutes. Uy, mao ba di ay? Wag na itinod. Mabitaw nga sukad ka niabot nga ay karon pagyug ko makabisita din Kuan, to di ay. Kano saan mo planong pakaslan kana si Jera? Grabe pud ka, Marlo. Sukad ka ni abot niya sa Canada. Karon pagi ka na nag-communicate na ako. I'm sorry. Pero pressure ka ko diri sa trabaho. Nahibaw ka ra gyud nga dilin man ko. Din ako mahimong pakauwawan si Eli. Pero gipa-feel nimo na ako nga useless ko. Ngawa na ko nimo kinahanglan na. Sayra, nasayop ka. Please, ayaw gud pag overthink. Sorry na, please. Pasabot ton pag yung tika og dugang. Niya, paminaw, Sayra. Pakakon ka. Ayaw na ko patuhua pa ng dugang nimong mga rason nga pulos ilad. Oh, Sayra. Greg, unsa may angay na akong buhaton, ha? Greg? Bay, saglang kay. Ako siyang pasabdo ng bayo. Paliog in taon ko, Greg. Ikaw, sabgod. Kaya posibleng tigid ka makontak sa kagad ni abot sa Canada. Kuan, gihatag ko na ni Sayra ang rason, pero huwag ko niya paminawa. Insa mga yabang ganahang magminaw niya ng tapaw kang rason eh. Greg? Sorry ha, pero tuwa ni Sayra nga akong simpatiya. Tungkol kay, imposible mo gudog. Tapaw ra kayo ang imuhang mga katurungan, Marlo. Tuwa na pod. Nakalarga na sa pagbalik ka to sa Winnipeg si Ellie. Okay lang dahil ka sa ingunianan ninyo nga sit-up, Jera? Dili gid unta. Pero, saon taman. Jera? Tuo di ay, naisgutan ni Ellie na ko ang bahin sa imong girlfriend sa Pilipinas. Girlfriend nga, dili magkamaumosabot sa akong mga kabisi din Mao ba? Kami na. Kay saltihan ko ikaw sa among ikabangian. Kadiligid ko niya gustong sabdon. Mao pa di ay? Naibaw biyag ka nga since day one, pressure kayo ko sa kong trabaho din Kay taas ang expectation sa atong mga boss sila pag-hire na ko. Yes. Nasabtan ti ka ng bahina. Karon hinoon nga na overcome na ko ang pressure sa trabaho. Og yan ikontak na ko niya. Ang tanang bati ni ahanok na ko. Marlo. Wa ko mahimo kun di nagit siya na ko. Niya ko din aron manarbaho. Busa kinahanglan nga mag-focus ko niya Sulit ang imuhang performance sa first 6 months ni mo diri sa trabaho. Salamat, Eli. Dili imposible nga ma-absorb ka after 24 months of contract under sa manpower agency. Pero, naibaw ba ka nga nahimong sakripisyo ning mauna kong paningkamot? Mao man sab ang relasyon na mong duha ni Sayra. Mao ba, Marlo? Hanap pa sa Jespanas ang relasyon na mo. Dili ka angay mo problema ba na? Focus on your dreams. Kung dili mo suporta, let her go if you want. Eli. Kami na Jera. Natuo na ikaw okay pa mi. Wa ko kato damang madungog gikan kang Ellie. Ambot ba nga nung nibati man hinuon ko og dili masapot nga matang sa kalipay? Unya,
Gidawat na akong kamatuoran. Nga bisag unsaon, dili gid mahimong kami hangtod sa hangtod. Pero, ngano? Gusto ka masayod? Oh, unta. Because Ellie is gay. Siya? Yes, tinuod na. Gigamitan ako si Jera. Aron matugkad yun ako ang matuod akong pagkako. Eli? Saan man din ako nga, di man ako tinuyuan nga maingon pa ini. Nga, ipanghimaraot ako di mo. No. Kung asa ka malipayon, suportahan ka, Eli. Thanks, Marlo. Happy you kay ko. Maitugan ko ni mo, Marlo. Ha? Unsa ka na, Syra? Magdus ko. Og si Greg ang amahan. Siya? Marlo, sorry. Pero ikaw akong gimahal. Niresulta gidi ay ang pag-comfort sa traidor kong higala diha nimo. Sorry, Marlo. Pakatawhan ko ning bata, pero kita ang magpakasal. Please. No! Larga ko sa Manila kay mas mapadali kung naay agency nga maoy mo pahigayon alang sa ako ang Canadian visa. May rasad ang pag-atiman kanako ni Mr. June hakiyag nga higala day kaayo ni Ili. Unya nakalarga ko paingon sa Ontario, Canada. Ninigyo ko sa Ontario International Airport, Dinis, Canada. Ninigyo ko dan sa akong mga tiil. Sa dapit nga mao'y katumanan sa akong mga pangandoy para sa mong mayong future ni Syra. Lord, ninigyo ko sa Ontario, Canada. Ang dapit nga mao'y niabli og maayong oportunidad ni Ili sa trabaho og mausab ang nihatag ni ini sa mayong kinabuhi. Nimo nagikan ang tanan, Diyos ko. Ikaw mo'y tinubdan sa mga grasya. Busa pangayoon ko sa minimo. Ayaw taon ko ang pasagdi. Isalig na ko nimo ang tanan, Diyos ko. Hello? Marlo, right? Wow, kagwapa niya. Yes, I am. And you are... I'm Jera, your colleague at your service, sir. Glad to meet you, Jera. Huwag yun masayop si Elis sayang pagpili o babae nga higugmaon. Ala no? Mawaw man sa tao eh. By the way, welcome to Ontario, Canada. Thanks, Jera. Gusto si Ellie siyang giingon about you, Marlo. Hmm? Yes, Marlo. What do you mean? Medyo stricto kuno ka. Pero mas gwapo pa kuno ka kay niya. Mau ba? Oy. Yan ang storya ha. Dili na ako. Bitaw, ayaw ko og i-kumpara ni Eli kay siya na-prove sa iyang kagalingon. Isip, maayo og manapusong empleyado. Samtang ako, magsugod pa lang sa akong pagpanipad. Kinsay nasayod? Ngayon mo pa rin siyang malabuan, di ba? Ha? Lisod na. Kay bright boy o kugihan si Eli. Bitaw. Pero, maningkamot lang good, di ba? Oo. Gusto ka, Jera. Mao ka na ibugtong puhunan. So, sa ka OFW. Okay ra ka din, he? Yes, Jera. Okay rin kayo. Mao man ni ang room nga gi-occupy ni Ellie kung mo visit siya din, he. Anhiman siya mo dayon. Okay. Dapat man kanina yung mga butang-butang diha. Kagwapag yun eh. Di ko pulaan na pagsigit na niya. Hey, Marlo. Kaswerte ni Eli. Hello? Ay, sorry. What's wrong? Agawan, wa man. Wa, Jera. Ako lang kanang, sayang ba nga, si Eli, nining akong pag-abot karon din eh. Don't worry. Magkita raw niya mo ni Ellie. Sa pagkakaroon, busy pa kayo to siya sa pag-manage sa laing branch dito sa Winnipeg. Kanindot niyo kang tiyas. Mahingom. Welcome to Canada, Marlo. Thanks, Eli. Are you feeling comfortable? Yes, Eli. Not just as comfortable, but of course, safe and sound as well. Wow, that's great.
Sutihan mo si mga kuya boy. Buutan o guwapam day kaayo sa Sierra. Mura girug artista. Pastila ni mo, Marlo. Dili ba nga gwapa o buutan masab si Saira nga imuhang girlfriend dito sa Pilipinas? Oo, man hinoon. But my point is... Ops, Marlo. Hey. Salamat kayo mong na-admire ang akong girlfriend, ha? Kuan, kanusa man kamo ari sa Ontario? Aron ta magkita og magaymamat, Eli. Relax lang kid ha. Napaka-appointment with the CEO and the head of the office. Okay, thanks, Jera. Si Mr. Tyler, siya ang CEO. O si Mrs. Fricka, maoy head sa Human Resource Office. Good morning, Mr. Tyler and Mrs. Fricka. Good morning. Good morning. Yes, good morning. Medyo kikulbaan kaayo ko. Pero kinahanglan ako ipakita nila nga confident ko nga magkigatubang nila nga akong umaabot ng mga boss. My name is Marlo from the Philippines. So, you are the relative of Mr. Eli, right? Yes, Mrs. Fricka. He is my foster sibling. Well, actually, you're already hired. But we still having this short interview just to know more about you. Are you ready to answer questions, Mr. Marlo? Yes, I am ready, Ma'am. Congratulations, Marlo! You're officially hired. Thank you, Jera. Nag-expect ba gid sila og maayong serbisyo niya nimo sama ni Ellie? Paningkamutan gyud na anak ko kutob sa akong mahimo, Jera. Mahimong dili man ako malabon si Eli, but at least ako matupngan. Oh, congrats ha, Marlo. Thanks, Eli. Dali kayo nga nagka-report si Jira nga rin ako. Nasa ba kunog expectation sila si Mr. Tyler o si Mrs. Fricka? Maulagi. Ay, kulbaan ko kay di na ba ko sama ni mo ka bright, Eli? Ay, lumda Marloy. Bitaw. Dagan gyud kayong salamat ha, Eli. Ay, naunsa. Nga naman ko eh. Yabang naman tingali ko. Di naman hinon mawaas akong hunahuna ang tamis yung pahiyom ni Jera. Stilan. Kauwa kong ining pagbatia. Inikog man ili ka itong babayana. Nganong siya man ang masod sa akong hunahuna. Nganong si Jera man, o dili man si Saira. Gusto si Ellie sa iyang giingon about you, Marlo. Yes, Marlo. What do you mean? Medyo mas stricto kuno ka. Pero mas gwapo pa kuno ka kay niya. Mao ba? Uy. Iyan ang storya ha. Dili na ako. Bitaw. Ayaw kong i-kumparar ni Eli. Kay naman siya na-prove siyang kagalingon. Isip, mayo o malampusong empleyado. Samtang ako, magsugod pa lang sa akong pagpanimpad. Kinsay na sayod. Og imo po niya siyang malabuan, di ba? Lisod na. Kay bright boy o kugihan si Eli. Bitaw. Pero, maningkamot lang good, di ba? Binuang ni pagbatia. Binuang yung kayo ni. Dili mayong hatagan ako nagbili. Kay usan kamatang sa tentasyon nga posible makaguba na mo ni Eli. Sama na mismo nagsuon. Kay adapted siya ni aning mamites. Si Saira nga akong hinikugma. Nagminahalay na kami doha. Busaway katarungan nga magpatintal pa ko sa lain. Dili na ba ko immature? Ha? Dili na ba sab ko way buot?
Oh. Sorry, ha. Marlo. Ako'y angin nga mag-sorry ni mo. Sayra, sorry. Sorry kayo itong mga panahon, ha? Kalimtan na lang gusto neto. Let's forgive and forget. Nasa di ako lapsa sa ito mga hingayon na. Pero, bisan pa man o ni aksyon na kang talikod, apan, nagpabilin ragyapon ka. Tungod kay mahal ka ayot ka, Marlo. I love you. I love you, Sayra. Andam maghihapon ko na imong higumaon o paaboton hangtod niya sa akong pagbalik. Ha, Sayra? Pero sa panagkaila palang gani na mo niya itong gisugat ko niya sa airport. Na love at first sight ako niya. Sa uyab bigyan sa giisip lang kong iksuon. Guwapa o buutan si Sayra. Pero mas bugat ang gibati na ko nga to ni Jera. No worries, Marlo. Willing na kikik kong matudlo ni mo sa angay ni mo makatunan. Thanks, Jera. Mausad ba ginahangyo ni Ellie na ako. I-guide ko no ka. Aha, mao ba? Yes, Marlo. Abi ni mo, gusto kong makatunan sab nako ang mga trabaho ni Ellie dinhi sa opisina. Okay. Enjoy of doing so. Tuod ay padayon lang sa ha. Napasag ko yung mga paperworks nga at manunon good. Okay ra ba nimo? Yes. No problem. Sige, padayon lang. Inspired kaya ko makatuon sa akong trabaho. Nabuang naman tingali ko. Nakagusto ko sa uyap ni Ellie. Kumusta, Marlo? Okay rin kayo, Ellie. Nag-enjoy gyud kayo ko sa akong trabaho. Medyo lisod sa sinugdanan pero nakaya ra gyud. Wow, that's great. Pasensya na gyud ha. Saon sa? Sa imong pag-abot, karon pa kita makita. Saon nga busy mo kayo sa kung bagong posisyon dito sa Winnipeg branch. Ay, okay ra oy. Nakasabot kay ko, Ellie. Si Ira dito sa Pilipinas, kumusta? Ha? Nagkakontak ka na ba mo? Ha, Marlo? Ellie. Nagkontak kay mi og si Sayra nga akong hinigugma dito sa Pilipinas. Okay. May hinoon kay buutan na ba itong bayan, ha? Unsa man gid ay kalayo anang Winnipeg gikan dinhi sa Ontario, ha, Ellie? Actually, from Winnipeg to Kingston, Ontario by train is 1,682.08 kilometers and takes 41 hours to 49 minutes. Uy, mao ba di ay? Magnitinod. Mabitaw nga sukad ka niabot nga ni, ay karon pagyug ko makabisita din eh. Kuan, to di ay. Kano saan mo planong pakaslan kina si Jera? Grabe po ka, Marlo. Sukat ka ni abot niya sa Canada. Karon pag ikanahon nag-communicate na ako. I'm sorry. Pero pressure ka ko diri sa trabaho. Naibaw ka ra gyud nga dilin may ko. Din ako mahimong pakauwawan si Ellie. Pero ipafeel ni mo na ako nga useless ko. Ngawa na ko ni mo kinahanglan. Sayra, nasayop ka. Please, ayaw gud pag-overthink. Sorry na, please. Pasabuton pag yuti ka og dugang. Niya, paminaw, Sayra. Pakakon ka. Ayaw na lang ko patuhuan pa ng dugang ni mong mga rason nga pulos ilad. Oh, Sayra. Greg, unsa may angay na kong buhaton? Ha? Greg? Bay, saglang kay. Ako siyang pasabdun umayo. Paliog in taon ko, Greg. Ikaw, sab good. Kaya posibleng tigid ka makontak sa kagad ni abot sa Canada. Kuan, gihatag ko na ni Sayra ang rason pero wa ko niya paminawa. Kinsa mong yabang ganahang magminaw niya ng tapaw kang rason eh. Greg? Sorry ha, pero tuwa ni Sayra nga akong simpatiya. Tungkol kay, imposible mo kudog. Tapaw ra kayo ang imuhang mga katarungan, Marlo. Tuwa na pod. Nakalarga na sa pagbalik ka to sa Winnipeg si Ellie.
Okay lang dahil ka sa ingunianan ninyo nga sit-up, ha, Jera? Dili gid unta. Pero, saon taman. Jera, Tuo di ay, naisgutan ni Ellie ko ang bahin sa imong girlfriend sa Pilipinas. girlfriend nga, dili magkamaumusabot sa akong mga kabisi din, Mao ba? Kaminaw. Kay saltihan ko ikaw sa among ikabangian. Gadiligid ko niya gustong sabdong. Mao pa di ay? Diba, ubiyag ka nga since day one, pressure kayo ko sa kong trabaho din Kay taas ang expectation sa ato mga boss sila pag-hire na ko. Yes. Nasabtanti ka ng bahina. Karon hinoon nga na overcome na nako ang pressure sa trabaho. Og yan ikontak na ko niya. Ang tanang bati ni ahanok nako. Marlo. Wa ko mahimo kun di nagis siya nako. Niya ko din aron manarbaho. Busa kinahanglan nga mag-focus ko niya Congrats! Solid ang imong performance sa first 6 months ni mo diri sa trabaho. Salamat, Eli. Dili imposible nga ma-absorb ka after 24 months of contract under sa manpower agency. Pero, naibaw ba ka nga nahimong sakripisyo ning mauna kong paringkamot? Maumansab ang relasyon na mong duha ni Saira. Mao ba, Marlo? Hanap pa sa Jespanas ang relasyon na mo. Dili ka ang mo problema ba na? Focus on your dreams. Kung dili mo suporta, let her go if you want. Eli. Kami na Jera. Nagtuon ikaw okay pa mi. Wa ko kato damang madungog gikan kang Ellie. Ambot ba nga nung nibati man hinuon ko og dili masapot nga matang sa kalipay? Unya, Gidawat na akong kamatuoran. Nga bisag unsaon. Dili gid mahimong kami hangtod sa hangtod. Pero, ngano? Gusto ka masayod? Unta. Because Ellie is gay. Siya? Yes, tinuda. Gigamitan ako si Jera. Aron matugkad yun ako ang matuod akong pagkako. Eli? Kung saan man din ako nga, di man ako tinuyuan nga maingon ko ini. Nga, ipangimaraot na ko di mo. No. Kung asa ka malipayon, suportahan ta ka, Eli. Thanks, Marlo. Happy you kay ko. Maitugan ko di mo, Marlo. Ha? Unsa ka na, Saira? Magdus ko. Og si Greg ang amahan. Siya? Marlo, sorry. Yan may ikaw kong gimahal. Niresulta gidi ay ang pag-comfort sa traidor kong higala diha nimo. Sorry, Marlo. Makatawhan ko ning bata, pero kita ang magpakasal. Please. No! Sorry, Gabi. Pero, saan mo rin talan? Kanusa pa maning maong pagluib ninyo nako. Ha? Niadto pang una nimong comfort kang Saira? Sayop ka. Sayop ka na ba? Natintal bisa usag-usad itong problemado kay si Saira kay. Huwag kay kontak sa pipila ka buwan. Traidor kang pagkahigala, Greg. Ayaw ko basula, Marlo. Kaya huwag ko'y planong luiban ka, pero sa matag panahon nga, hubog binuha. Init ka nunay ang... Init na mo ang tentasyon o natagad mi. Ano man yun, ha? Pangasawa si Saira. Wa na ko'y labot pa niya. Kalimti si Marlo. Dili si angay nimo. Natinod ko'y lapsis sa among relasyon. Apan, naamsab ko'y rason. Dili lang niya madawat. Kay pakasadon man gyud kaniya. Marlo, ang tao manggod og makasa, mangita ginagdepensa sa nga nahimo. Aron ma-justify nga biktima siya. Jera. Hatagi ginsaktong focus ang imong trabaho. Kaya ang matuod nga kugma, moabot ra na sa panahon nga gimbutan sa Ginoo. Oy, dahil happy sigay ko sa kong life karon as in. Ano ya? Sa may mong mga plano? Udakan.
Maningkamot ko kay gusto ko nga usbon lakip ang akong pagkatao. From male to female. Eli? Yes. Salamat ka sa support, ha, Marlo? Super duper happy na yung kayo ko. Ikaw, sa imong plano, ha, Marlo? Hapit na mo man ang akong 24 months contract o bakasyon sa Pilipinas. Okay, amping. Hapit ako mo pa uli. Nagpaibaw na kong daan sa HR office nga mas mapasayo og 2 months ang ako bakasyon sa Pilipinas. Ha? Nga naman? Gusto kong magdungan ta. Wow! Kanindot good. May isulti ta ko nimo. Unsa man na, Marlo? I hope nga di ka masuko kon ingon ka nga I love you, Jera. Oh, Marlo. Yes. Ako ka tinuod. May espesyal ka ng dapit nga sa akong kasing-kasing. Mahadlok naman ko, anak, Marlo. Kaya hangtod karon. Dili pa ko makatuo nga gipasakitan lang ko og. Dili ko gustong mulitok sa maong puong. Lahi ko. Og lahi sab si Eli. Oh, hinuon. Ang tinuod. I love you too, Marlo. Oh. Salamat. Dagan yung kayong salamat, Jera. Niana kita sa Cebu, mahal. mahal. Abi mo, wa ko magdahom nga ikauban ko ang babae nga matuod gyud nga naghatag og kalipay nako. Salamat, ha. Kiniabot ka sa akong kinabuhi. Og tinuod gyud nga nagmahal nako. Yes. I love you so much, Jera. I love you more, Marlo. Oh. Ay, salamat ka. Dili pa gina ay may late. Daway, gisugat niyo muna mo ni Mr. John Hakyad. Ang akong BFF mentor. John Hakyad. Hakyad na die. Ay, welcome home. Salamat, Ellie. Sir, salamat. Thanks, Eli. And Sir John Hakyad. Pangandoy ko lang ang babae nga maunahimo na kong hinikukma sa akong pagbakasyon sa Pilipinas at tong hikayuna. Among nadesisyonan nga magpakasal sa huwis una amin mabalik sa Ontario, Canada. Dinyo na lang kutob daghang salamat. Inyong magtatampo, Marlo. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Marlo dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sagilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangyaw.